Siyam ka mga tao samdan human malimbuwan ang gisakyan nilang pick-up multicab sa barangay Haklupan, Talisay City gahapon sa hapon. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Mayong pagkalimbuwa dining pick-up ug mibangga pa og duha ka mga nakaparadang motorsiklo. Nadasmagan usabang koral sa usa ka panimay sa Purok Maribago, barangay Haklupan sa Dakbayan sa Talisay, pasado alas 12 gahapon sa udto. Matud sa Pangulo sa City Toda, Joy Tumulak, nga gikan sa barangay Campus 7 sa lungsod sa Milanilla ang maong multicab. Aduna kini mga sakay, unom niini mga hamtong ug tulo ka mga bata. Padung-unta sila sa tambalanan sa lungsod sa Milanilla. Aron patambalan ng usa sa mga bata. Dugang ni Tumulak nga giangkon sa driver sa multicab nga gaduka siya samtang nagmaneho. Base sa initial nga pakisusi ngadto sa lugar o pagiginabi sa driver, matod pa niya nga nagduka siya, unya human nakapatagtilaw siya, nakapiyong sa siyang mata, moto nga sa iyang kakurat, nalubag niya ang manubila hangtod nga natumba. Moto nga pagkatumban, moto na bagnos hangtod paingon dito sa motor. Mayo na lang nga minor injuries lang ang naangkon sa driver ug sa mga pasahero niini ug wala usay naangol sa mga residente sa lugar. Ang siyam ang gidala sa tambalanan. Gipaabot na lang nga makagawas na sa ospital ang driver sa multicab aron makaatubang na niini ang mga tag-iya sa motor ug sa koral alang sa posibleng pakig-ariglo. Siguroon gyud nato nga kondisyon kanunay ang atong kaugalingon. Labi na gyud nga mag-drive ta nga di kita magduka. Labi na karon dito todo kay ting biyahe di aron. Tingbiyahin na ra ba karon? Oo. Unya siguroon jud kanunay nga ang atong sakyanan kondisyon insakto sa brake, suga, unya ang atong mga ligid dili mapaut. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.